Gikumpirma sa Zamboanga City Medical Center nga usa ka pasyente ang namatay sa meningococemia. Hinod gisiguro sa City Health nga nahatagan dayon og prophylaxis ang tanang nakaduol sa maong pasyente. Usa ka adult ang pasyente kinsa usa ka inmate sa Zamboanga City Jail ang nasayrang nagkasakit og meningococemia. Wala ray 7 ka oras sa ospital, namatay na kini. Busa gilayong miaksyon ang City Health ug gipangatagan og prophylaxis sa mga inmate nga posibleng dunay contact sa pasyente ingon man mga jail guard, mga dala ug lakip na mga personahe sa Hall of Justice kung asa nadala ang pasyente para sa hearing sa korte. Hinon bisan og natapos na ang curing period sa City Jail, paymangno gihapon sa otoridad nga kung pwede dili una mo dawat og dalaw o paadtuon sa korte ang mga inmate. Ning bago lang duha ka mga inmate ang gikalintura og giubo busa gilayon kining gisulod sa isolation room sa Zamboanga City Medical Center pero nagnegatibo kini sa meningococemia. Sa karon ginatapos na lang ang 7 ka adlaw nga observation and medication period. Samtang ang mga pasyenteng biktima gisigurong napahilo na dayon. More of meningococcus siya. So we referred to our infectious disease consultant. Nag-concur naman siya. So we strongly suggest for that patient, ang diagnosis namin ng exit kasi namatay yung patient, no? About 7 hours lang siya dito. We strongly considered sepsis from meningococemia.